and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kabilin. Unsa? Bisan brand new car. Siya kinanatakan ko ikaw. O ngayon man, usa ka milyon. Tabangan na ko nimo nga magkabuwag silang muanang og sindong. Og maduol ko kang muanang. Unsa? Mabuhong kang. Basta mo alayon ka lang kanako. Mutapa ka kanako. Sim. I like you. Sim I yun. like you, Steph. Sim. Sim. Salamat gawa ka mo tuo sa mga gisulti ni Manoy Simeon mo. Mas lisali ko ni mo, Sendo. Ilabi na sa imong gugman ako. Tinuod ang akong pagkatao mo, ana. Wa ako'y gitaguan. Nag-uol ko. Ha? Nag-uol ko ni Manoy Simeon. Sobra na siya. Grabe na ang iyang gibuhat. Lakip ko nga iyang igsuon. Gidaot pa rin akong pagkatao diyan ni mo. Sendo. Ganong naingon man siya ini. Ganong dako kayong iyang kausaban. Tungod sa iyang ambisyon, Sendo. Gusto ka. Tungod sa iyang ambisyon. Tungod sa ambisyon ni Manoy Simeon. Maong naingon siya ni ini. Pero ayaw ka kuol, Sendo. Kay bisan unsa pa man gani na iyang pagdaot nimo. Dili og dili na kumutuon niya. Salamat mo, ana. Salamat. Steph. Sim. Dugay na kay kung nagkagusto ni mo. Magkabuwag ka. Sim. Happy? Super. Pero, sakit. Ako pa rin na lalaki nga nakang ko nimo. Wa ko magmahay. Tungod kay love ta ka. Bisan pag wa ko mahigog manimo. Okay lang. Basta lipayon ko nimo. Oh, okay. Okay, Steph. Malipay ka. Mabuhong ka. Sim. Natuman na gina akong wish nga. Ngay kaupan ka. Kamatsugit ni mo, oy. Oh. Di kumot mo nimo nga kung wantoy. Nangkikil ko. Kakido. Ako ka lang. Ako ka. Ayun na, Steve. Ay, alam mo yan, Steve. Steve. Nakatunas mo, ana, sa kumbukto. Kagwapo yun niya. Kanindot yung hagkan. Ang kunon. Pero dili ko makaako. Gusto ko nga ang kunon ko ikaw mo, ana. Humanunya sa atong kasal. Kagwapo yun sa akong mahal. Kabugnaw sa hangin. Usam to. Naibaw ko, tay kadyo. Niya ka nasad. Nagpahinumdum ka na ko. O, tay kadyo. Asayad ko. Nagantos ka ron tungod sa gibuhat ni Manoy Simeon. Ipanumpa ko, tay kadyo. Paningkamutan ko. Yang makuha ko kini. Tabangi lang yung po, tay kadyo. Tabangi ko nga makuha ko kini pagbalik. Yaway bisan usa ka namo ni Manoy Simeon ang maalaot. Tabangi ko, tay kadyo. Nabasig. Katapusan ron din mo kay Biyoda na ilabang na kaugman ni Basig. Di ata magkita ni Nay. Buti tao doon natin.
Inom ako siya lala, inom. Inom, kaon mo eh. Busog ko siya lala. Mau pa. Ayaw saman, mabalik pa sa syudad. Oo, ilang lang mo balik ko. Pero ang akong mga mango siya lala. Ay, kabalakat to eh, niyaman ko. Ako'y bahala nila. Ngalik una yun na Ay, subako ka. Bahala ikaw, salamat kayo ha. Badat ala di ka kwarta din eh. Ay, sure. Sige, ako'y bahala nila ha, Toy. Pero, Toy, tagayon na ako diha ko sa kalibo, be. Ha? Magbadyong mi, oy. Bosan mo sa tanim mo sa lala. Sige na, Toy. Mau ba oh? Yun na. Say Ay, gamit anang kwarta na Oy. kita kadaghan kayo. ay, salamat, Toy. Ah. Sige, diha ka na, Toy, ha? Oh. Iwasan na yung paghilag diya, Toy. Kasi magbadyong na ako. Nay mo si Eman tong bino mo siyat ko. Oy. Lola. Edad. Botoy, maayo pagdili ka na lang bumalik sa syudad. Samot nga makasya ka, Botoy. Oh. Lola, edad. Pero kung panaglit mo balik ka sa syudad, tabagi si Sindo. Tabagi si Sindo nga mabalik ang ikuha ni Simeon sa ilang amahan. Ma, kuhan kining, Nagkinahanglan si Sindo kanimo, Botoy. Busa tabagi siya. Aron mapasaylo ka ni nanay ni mo basig. Oh, Sim. Sim? Oh. Wa siya sa kama? Sim? Unsa naman karong orasa? Ang akong cellphone. Oh. Gosh, buntag naman di ay. Alas 7 na sa buntag. Yun na, hain man si Simeon. Sim? Sim, na ka diha sa CR? Sim? Sim? Oh, mingaw. Hawa siya din eh. Oh, wala pa rin yung bestie. Sa ato pa. Gibiyaan ko niya. Unsa man naas na misita? Oh. Oh. Kwarta? Kadagat sa 5,000 nga kwarta. Kabilin ko niyang tagaw kwarta. Sam! Wa pa magbatas mo, ana. Kanindot siyang katog. Nahinanot niya taon. Alas 8 na pasado. Pero wa pa siya nagmata. Ang akong cellphone. Isa maning. Uy, si Bay Butoy. Hello, Bay. Hello, Bay Rosindo? Bay? Oh, Bay Butoy. Naggila ka? Bay? Nas nanay basing. Patay nas nanay basing, Bay Rosindo. Unsa? Bay, niuli ko sa amo. Kung mga nisugat ako ang haya ni nanay basing. Sakit tali, Bay. Sakit kayo. Sabi ni mo, dato na tako. Nanak ko'y kwarta. Nanak ko'y big bike. Six ragiwa na ko. Namatay na nun akong nahan. Bay Butoy. Slow lang ko ba ya? Slow. Ha? Slow ako ba? O, si pasaylo. Kung kay... Sa ako gibuhat. Huwag ko matabang ni mo. Bay Butoy. Nakamgo na ko karon bay. Labi na nawa ako nahan.
tungod sa akong kabuang. Ha? Si Lola Edad. Si Ustos Lola Edad. Nawa si Nanay Basing tungod sa pagkuyog na kong Simeon. Tungod sa akong pag-unong sa kabuang ni Simeon. Bay Butoy. Karon bay, ko gusto doon na pamawa na ko. Ilabi na ako may isuon. Nadlo ko mayroon sindo. Unsa? Bay, sindo. Tabangan ti ko. Tabangan ti ko nga. Makuha tong kamuti tatay kadyo nga. Gikuha siya yung maguwang. Sa imong maguwang. Dili siyang maguwang. Imo ha. Bay Butoy, tinuod ka bay? Tinuod ka? O bay, buhato na ko tanan. Basta, di lang mawa ang akong mga mangutaon. Bay Butoy. Ain makas bay Simeon. Mayon taon nilakaw. Aron makahigayon sa kus pagsuot sa lawak. Ug makuha ko ang kamot ni Tatay Kadyo. Tabangan na ako sa bay Sindo. Bay Butoy, musta? Bay Simeon. Nalubog na si nanay ni mo Basing? O bay Simeon. Nalubong ng taon. Ngayon sa man, okay ka lang? Okay ra ko bay Simeon. Mapahuwayon ako. Mainom na ko giling para makatugog maayo. Lain akong pamati da. Dugay ko ng iling ni mo eh. Sige, paway na. Mula ko karon. Doon ako ikuha ang kwarta. Okay bay. Nasudan ko na yung pag-book account. 2 million ka to. Salamat bay Simeon. Para ikapalit mo giling. Okay. Salamat bay. Ato na ko. Ikaw na bala din eh. Okay bay Simeon. Ayo bay. Ito na siya. Magkay kayo no ko pagkuhas toong kamuti Tatay Kadyo nga tuas grapon. Mau ba, Bay Butoy? May nilakaw siya. Pero bay, doon na tayo problema bay. Ha? Unsa man? Doon na yung mga CCTV camera dres bay. Unsa? May gani kay gisultihan ko sa among mga suon nga katabang ba nga doon na yung mga CCTV camera gibutas bay Simeon gawas og suod sa bay. Unsa di ay? Maglisod yung kuha ni bay kay makita mo ko Brad Simeon sa imo maguwang sa ko mga lihok dres bay. Bay, di ko makatabang ni mo ini. Bay Butoy. Wow ha? Nagmilagro lagi ka. Ikaw ang nag-invite na kung mag-lunch ta. Then mag-shopping. Kwartahan di karon BFF. Yes, BFF. Kay, gipadaan mo ko sa kong tito nga tuwa sa Dubai o kwarta. Mao ba? Doon na rin kay tito sa Dubai? Yes, BFF. Diya ta mga on. Suwayo na to ng restaurant. Sure ka? Mahal man kay na diha BFF. BFF, okay lang. Ako'y bahala. Tana? Hi, Moana. Steph. Simeon? Simeon. Maayo kayo niya ka, Simeon. Ikay libre na mo sa lunch, ha? Oh, no problem. Sure kayo. Sige, ako'y bahala. BFF, let's go. Kaniyot lang, Moana. Kaniyot lang. Simeon ang akong bukton. Buhi ko. Buhi ang akong bukton. Palihog lang, Simeon. Buhi. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!